unsa may obligasyon sa tag-iya sa iro. Kung kini makapaak, sumapa sa Section 5, Paragraph E o F sa Anti-Rabies Act of 2007. Sud sa 24 oras, human ang iro nakapaak, ang tag-iya mo report ngadto sa mga concerned officials sa ato ang gobyerno, pananglitan sa barangay, sa munisipyo o sa health department. Aron maimbestigar ang mao nga insidente ug aron usab maobserbahan ang kahimtang sa iro nga nakapaak. Ikaduha, dili langayon ang pag-assist ngadto sa biktima nga napaakan sa iro. Ang tag-iyas iro automatic na nga dunay responsibilidad aron iyahang patambalan o iyahang sagubangon ang tanan nga mga gasto sa pagpatambal sa napaakan sa iyahang iro.